Mayong adlaw na tong tanan. Kini si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan, ang Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis. Karong umaabot nga Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10, 2026, ang mga kahugpungan sa mga kaobispuhan sa tibuok Pilipinas moanhi aron himuon dinhi sa ato ang plenary assembly. Gitawag kini og 132nd Plenary Assembly sa mga Catholic bishops dinhi sa Pilipinas nga himuon dinhi sa Osamis. Ania ako aron ako ta kamong hangyoon nga atong iampo ang maong panagtapok sa kaobispuhan o aron mamahimo kining mabungahon ug malampuson. Ako manggod nga ginahinumduman ang mga pulong. Salamat kita kay kita ang gipili nga maoy mo-host sa 132nd Plenary Assembly. Usa kini kadungog tungod kay kita usab nagasaulog man sa ika-75 katuig sa pagka-lokal nga simbahan. Ako kining gidawat isip inyong Arsobispo agi og pagpasalamat sa Dios bisan ako sayod nga kini usa-usab ka risgo tungod kay ang mga dulan sa usa ka gatos ka mga obispo, 16 ka arsobispo o mga daghan pa kayo nga mga obispo moanhi man sa ato nga probinsya sa Misamis Occidental. Ako nahinumduman ang mga pulong ni Propeta Isaías nga gaingon, pagkatahom sa mga tiil niadtong milatas sa kabukiran aron pagwali sa mayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay o pagsangyaw sa kaluwasan o miingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Ako ning gibasa ang mao nga pulong ni Propeta Isaías kapitulo 52 bersikulo 7 tungod kay tinuod yun kini nga ang mga obispo milabang o kadagatan, milabang og kabukiran o miagi pagali sa kapanganuran aron lang moanhi sa ato nga dakbayan, sa ato nga probinsya sa Misamis Occidental. Ug ang ila ug ang amo nga tuyo mao gayon aron mamalandong unsay buhaton aron mamahimong epektibo ang ministry sa mga kaobispuhan. Gadala sila sa mayong balita, gadala sila sa pakigdait, gadala sila aron pagsangyaw sa kaluwasan. Mao na nga atong iampo ang panagtigom sa mga kaobispuhan dinhi sa dapit sa Mindanao, labi na gayon dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Busa akong pasalamat sa mga kaparian. Salamat kayo sa itong mga kaparian, magtambayayong kita. Kunya, dili lang kita mutanaw, dili lang kita spectator. Ako kita mong hangyoon na mutabang kunya atong ihatag ang ato nga cooperation tungod kay kita ang dungog niini, ang dungog ang kalampusan ug pagkamabungahon sa mong panagtigom dungog man usab sa mga kaparian, katawhan ug sa LGU, sa local government unit din sa probinsya sa Misamis Occidental. Muna nga ako yung pangayoon ang inyong pagbulig cooperation, mga pari sa atong mayor din sa Dakbayan sa Osamis, Mayor Sam Norman Fuentes, ingon man usab sa bisig mayor si Honorable Bebe Neri ug sa mga konsehalis. Ug ingon man usab akong hangyo ang akong pangayon pud ang tabang sa ato nga probinsya dinhi sa Misamis Occidental ngadto kang Governor Henry S. Waminal ug ingon man usab sa Vice Governor Honorable Weng Gutierrez. Sa ato usab nga kapulisan, sa ato nga mga military o sa ato usab nga congressman, si Congressman Jason Almonte o si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal o si Congressman Andy Waminal Jr. Ako naghangyo
Ngato kining tambayayungan o kay ang kalampusan niini dungog man sa katawhan o sa mga matuohon dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Ako ta kamo hangyoon nga inyong iampo ang maong panagtigom gikan sa Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10. Ako ta kamong dapiton nga inyong isulti usab sa inyong mga silingan ang bahin sa panagtigom sa kaobispuhan sa Pilipinas, dulan uskagatos ka mga obispo ang muanhi dinhi kanato sa ato nga probinsya sa Misamis Occidental o ang meeting pagahimuon dinha sa Amurap o ginaot nga ato tambayayungan o ato nga iampo ang kalampusan niini. Kay ang kalampusan niini ato man nga kalampusan. Ako usab nga nahinumduman usab ang gisulti ni San Pablo o si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15 siya miingon pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali sa mayong balita. Pero nangutana siya, kinsa may mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Importante kaayo na kita mamati sa pulong sa atong magwawali kay ang maong pulong gikan man diay ni Kristo. Ang akong hangyo mao gayud nga iampo nato ang malampuson ug mabungahon nga panagtigom sa ika-132 nga plenary assembly sa CBCP sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga pagahimuon karong Hulyo 3 hangtod sa 10, 2026 ug ikaduha pa kini sa Mindanao. Ang una didto sa 2023 didto sa Cagayan de Oro o gitabangan sila sa Bukidnon ug gingon man usab kita ra gayon ang host dinhi sa ikaduha nga hugna sa panagtagbo sa CBCP nga himuon dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Usbon ko, tabangi ako. Usbon ko, duyugi ako. Usbon ko, magsinabtanay kita o magkahiusa kita alang sa kalampusan sa 132nd Plenary Assembly sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga pagahimuon dinhi sa Archdiocese sa Osamis karong Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10, 2026. Hinaot nga inyo akong patalinghugan atong iampo aron magmabungahon, mabulokon o malampuson ang mao nga panagtigom sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. Kini ang inyong Arsobispo Martin Sarmiento Humuad. Mabuhay tayong lahat.